Action! May hapon sa tanan. Ako di ay si GC Ganti. Samtangan na himong leader sa himugna nga usa ka banda sa iglesia nga mao ang Church of Jesus Christ led by the Holy Spirit. Pasalamat ako sa tanan labi na niining himugna karon nga usa ka pahimutang mahitungod niya ning ato ang mga bag-ong himong balaod, ilabi na sa masahon sa seremonyas sa iglesia o kadtong sa doktrina. Mao kini ang bag-ong ipakanaong gikan sa iglesia, yatubahan sa General Assembly niadtong last May 5, 2017 during convention. Ug kini nga seremonyas o doktrina mo kini ang usa ka giya o guide sa usa ka membro sa iglesia. Mo kini ang usa ka importante alang sa usa ka membro sa iglesia. Tungod kay aduna siya baruganan ug aduna siya gigunitan ng mga doktrina o mga seremonyas mahitungod sa Biblia, sa tanan nga mga seremonyas pinaagi sa mga kasal, bunyag, lakip sa natungkol ang patay. Kana nga mga seremonyas importante na sa usa ka iglesia. Usa nagapasalamat kung dako tungod niini niabot na jud ang panahon nga natay doktrina. Amo na ni ang ato ang pagagamiton isip membro sa iglesia Church of Jesus Christ led by the Holy Spirit. Kung maulaman ka na, nakakontak ko yung hangyo, pero ano lang, hapon sa tanan, salamat.